Asa na po ni San Meron, ane? Wala ka balong kambayulisyon, ane. Mahal kayo balulisyon, eh. Nitangtangan na po ng San Meron. Bago ay pag ginakunggi, tauran at tangtangon doon ang mga bata. Tayo mga bata, ane, di ka mo magantanaw mga butang. Ute mo, tawawan na San Meron ng motor. Nanong ba ka natin kasunod, ane? Mga kuan, di ni banggaan na doon sa amputi na. Ano yung mga kiriw kag kamot ni mga bata, ane? Di makagulo lang tawan ng mga damit. Bana kay nimo pa sa sa buntag. Kisa man dili mapana. Kani sa admiral hari wala na. Pamalitan gan mo mga gamit. Inyong pagpagdating. Wala mong kamang yun na. Nadala dun mo na inyong mga barkada awat-awat o pulaw patsada ng motor. Wala mo kamang balulisyon ng kwan. Umadakpan mo. Kasi may mulukat ninyo. Amahan po mga raputar ninyo. Kung saan na po kinahanglan. Kaya nalukat na, kaya na dakpan inyong motor. Nga tao mga gahin na kanimong ulo. Nga dala mo yung barkada, gasige mo mong cellphone. Wa mo trabaho haan eh. Sige lang mong burdahe ang mga motor. Tanawa ng motor karon no, baki wala na salaman. Makakita ka kag nagasunod ana. Unya asa na po ning jawi ana. Kay mo biyahe ko ako patauran niya og salaman. Agyabi daw, gipangita ra ba tong papa imong itong gidulaan kaniya. Uy na, asa na yan? Di man ko kabalong motor? Mauna, managtulod na. Kamu gana, ug mga gamit mo ng mga gamit, ibalik po na sa saktong butanganan. Karon dili na mawala. Aron dali matultulan. Mga bata pagani mo. Na, inay naman din yung mga bata mo, pamulalan mo na ako ron. O inay, si Rodel lagay tao kay mo may gagamit ganiya gabay to guys. Eh, si Rodel na po. Manangil na po mo nang wala din hinang tawo. Oh, unsa na po na ikabalakan nimo diha? Kanang dawi no, kay ikaw ni gagamit ug asa nimo gibutang. Yabi man. Yabi anang motor. Kay unsa pa man di ay nang dawi hadek yabi og kariton? Yawi og bike? Akabalo man siguro po mo nga motor ay na natuhan eh. Aw, noon pa motor jud po tinuod na eh, nangatuwa na hanay. Nao, unsa din eh? Ay nabuang na noon eh, naraman ning jawi ini akong tungod. Kay kamo man gupod. Kamo may mga gamit, inyong ibitay ug asa nang butanganan na tong jawi. Kay naraman din ana tungod do. Ayaw na ako na pud ana eh. Di kamo jud ani kay kamo may gagamit aning motor. Dili na mo kagamit aning motor. Ako na taguan jawi ana. Para glakaw mo gaasa mo pa maingon. Hala, panglakaw mo. Naan po ning gulang oh, naragani yabi anang tungod niya, anay yan tiil. Taong gi ang ano. Nabuang na noon ah. Wala na pa gasolina na po ning motor. Abudlay ka, magaundang daw pagilakaw na. Kane, mga saba na pud eh. Nakamao ning mga bata. Nanibat. Karon dili sila kadungog kana akong ipang istorya. Kana akong ipang istorya, sakto man po na unta. Nakamao mga tawana kay nanibat.